Metro Cebu makasinati og brownouts nga mulanat hangtod sa 13 ka oras sugod karong adlaw. Sa ilang Facebook page, ang Visayan Electric Company mipasidaan sa katawhan nga sugod karon hangtod sa Mayo 13 dunay power interruptions subay sa ilang pag-usbaw sa ilang mga pasilidad. Apan hinuon gipasalig nila nga sa Mayo 3 adlaw sa panagbangi nila ni Manny Pacquiao ug Floyd Mayweather Jr. walay brownout nga mahitabo. Aniya ang mga schedule alang sa mga dakbayan sa Cebu, Talisay, Naga ug Minglanilla.